Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Maayong buntag mga kapuso all over Mindanao. Labi na sa itong mga kapuso sa Laak ug Mungkayo sa Davao de Oro Province. Maayong buntag say, kumusta? Mayong buntag sab Jill, sama nimo okay kaayo ko. Salamat de sa pagpangutana. Og Jill, di sab nato kalimtan ha. Ato sab kumustahon ang ato mga kapuso dinha sa Claveria ug Hingoog City sa Misamis Oriental Province. Karong buntaga mga kapuso, istorya na punta og mga pagkaon kay lagi food is life. Sagad sa ato no, labi na gikan sa eskwela og trabaho, muhapit sa baligyaan og street food aron pang bangil sa kagutom. Atong makauban karong buntaga ang usa ka street food vendor nga si Rainier James Sia ug atong sayron ang iyang mga napundar tungod sa iyang negosyo. Gawa sa pagkaon say dungan ta nga ma-inspire sa istorya sa usa ka college student nga dunay kaugalingong food business. Sana all! Ipakita ka nato sa Dabawenyong si Clint Talidano ang iyang pagluto ug lamiang sizzling sisig. Sa Biztalk, maka-chika na ni Resi ang kapuso actor-comedian Paolo Contis. Una nato makainabi ato mga bisita, mga kapuso, sanglit ginasaulog karon ang Zamboanga Hermosa Festival 2020. Nasayod ba ka kapuso kung unsa ang pinakadako ug pinaka-colorful nga activity sa mong festival nga ginadugok gayod? Kini ang Regata de Zamboanga o ang karera sa mga vinta o bangka. Ang Zamboanga Hermosa Festival ginasaulog in honor sa ilang patron nga si La Virgen Nuestra Señora del Pilar de Zaragoza. Malingaw gayud ang imong mga mata sa pagtan-aw sa maong fluvial racing contest tungod sa colorful nga mga vinta nga nagahulagway sa Hermosa nga buot pasabot sa Chavacano nga beautiful. Karong tuiga, virtual ang pagpahigayon sa mga aktibidad sa maong festival. Mga kapuso, sa mga millennial din ha, unsa na ba ang inyong naabot sa life? Kining ato makauban karong buntaga, college student pa lang, apan dunay kaugalingong food business. Dungan natong sayron ang istorya ni Clint Talidano. Clint, maing buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, Clint? Okay lang so far. While pandemic pero nag-catch up gyapon mi ana lang. Clint, paunsa ba ka nagka-ideya nga mag-food business ug ever since mahilig jud ba ka nga magluto? Yes no, bale dati high school ko hilig na jud ko magluto. Kumbaga murag second na ako nabalay ang kusina. And then came to a point na wherein na-push na ako akong self na mag-business because of friends na nagaingon na akong luto, pwede na ako ibaligya. So moto, na-push na ako akong self niya with the help of other people, my friends, sa akong mga family, no? So moto, na-push na ako akong self na to sell food, no? And to satisfy people with my cooking. Kay lagi, Clint, kung magsugod og business, kailangan jud na ay starting capital. On your part, sa mong experience, asa ba ka nagkuha og pondo alang sa pagsugod sa imuhang negosyo? Balit, nagsugod ko no nga, scratch lang tanan. Actually, wala ko nagsalig sa akong parents. Nangita ko way na paningkamutan, no? Nag-join ko mga food fest sa una. And then, hantod sa nakatigom-tigom ko, and then nakasugod ko physical store na ako, ginagmay lang sa. And then, with the help of my mga customers, ako kung silang tabang sa kuha. So, nakapundar-pundar pod ko para sa kuang tindahan. Clint, gikan sa pag-participate sa mga food fest, karon, doon na kay kaugalingong restaurant. Unsa ba imong sekreto nga nilambo ang imong negosyo? Para sa kuha, walay sikreto para mulambo imong negosyo.
magdepende sa imo mismo nga negosyante kung saan imo pagpalambo sa imo sa imong negosyo. Nana sa imong passion, sa imong drive o sa imong batasan kung paunsa nimo dalon imong negosyo. Clint, karong panahon sa pandemya, apektado pud ba imong food business? Makaingon ko na apektado siya kay ngano dili sa tanang oras na customers, walay dine in, and then nata sa new normal, no. So pero at the same time nagapaningkamot man pud mi na makabawi-bawi bisan dili kay nga nakadako amo ang mahalin. So ana lang kanang laban lang gihapon. Clint, kani kay lagi no kailangan gyud og time management. Paunsa nimo gina-manage ang imong oras sa imong negosyo ingon man sa imong pag-eskwela? Karon no kay online class man mi. So advantage na sa kuha nga naga-eskwela at the same time negosyo kay ngano pwede ra nga nako sa akong tindahan while naga-klase ko. So na ako'y dako na time para bantayan ako ang tindahan. The same time na ko'y time para sa ako ang pag-eskwela. Dako siya tabang no kay ngano sa ako ang pag-eskwela pa lang ako nagasuporta sa akong sarili karon. Sa akong manghod na pag-eskwela ako nagapayad po siya ng tuition. Sa mga pang-adlaw-adlaw namo no. Dako kayo siya tabang kay bisan tuod dili nga nakadako among halin pero mabuhi man mi tungod sa ako ang negosyo. Clint, unsa ba ang mga pagkaong lakip sa imong menu karon ug unsa sab ang mga best seller? So karon no among best sellers kaya nga mo ang sisig mo na ginabalik-balikan sa among customers. Kay ano daw lami jud daw siya niya. Ako pod malipay pod ko maminaw sa feedback sa customers no kay syempre kanang dako na siya nga boost sa muang negosyo. Clint, unsa imong message sa mga kabataan nga bisan pa man nag-eskwela nga mamahimo gyapon nga makasugod na sa pagnegosyo? So ako ang mensahe sa mga sa mga bata pa, pagsugod na mo na importante sa negosyo kanang i-execute nimo diretso imong negosyo. Ang mga sipyat no mo na makatabang sa imong dira ka matuto nya dira ka makabangon nya dili kinahanglan nga daghan kag kwarta para magsugod kag negosyo. Kinahanglan lang nimo og tarong na mindset, proper drive ug motivation sa imong sarili. Kung asa nimo dalon imong sarili sa pagnegosyo. Og syempre mga kapuso, karon ipakita ka nato ni Clint ang iyang pagluto og sizzling chicken ug pork sisig. Morning mga kapuso, so ato ang sugdan no, ang pagluto sa ato ang chicken sisig. So mao ni ato ingredients. So una nato ibutang no ang ato ang butter. So ibutang nato atong butter diri sa pan. Isahon nato atong luya sa butter. Pagkahuman, tuwang iya na katong mga leftover na to na chicken. So, pwede ato ang chicken ato i-dice. Nga ni siya kadagko. Okay? Ato siya ibutang. Butang na itong soy sauce. Okay? Salt. Pepper. So sunod na to himuon no. While luto na to ang chicken no. Preheat na to ang ato ang sizzling plate. Okay, tapos i-transfer na to atong chicken no sa sizzling plate. Okay. Okay.
Wow, tan-awon pa lang no, makatulon laway na gayon ang sizzling sisig nga giluto ni Clint. Daghan kay salamat Clint sa pag-share sa imong istorya ug pagpalambo sa imong food business. Mga kapuso, chillax mo, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best talk tayo na mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Daghang salamat, Arjo! Maayong buntag mga kapuso. Welcome to Best Talk. Kada buntaga atong makauban ang gibansagang Netflix King of the Philippines or Pandemic Star. Walay lain kundi si Kapusong Paolo Contes. Maayong buntag, Sir Paolo, and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta ka na? Part 2 na ito ng Catching Up with You. How are you doing? I'm okay. Maraming salamat sa pag-imbita niyo sa akin dito sa At Home with GMA Regional TV. How are you? We're good, we're good. How about you? Buntag sa lahat. I'm good. After our first interview, Sir Pao, talagang, alam mo ba, congratulations dahil binansagan ka ng Pilipinas ng mga netizens as Netflix King or Pandemic Star. How do you react to that naman? Ay, masaya, pero syempre yung pandemic, baka kasi pag nawala yung pandemic, malaos eh. So, okay naman. Masaya Sila na may ako Netflix King pa naman eh. Oo, doon na lang ako sa Netflix King. Pero of course, I'm happy na I'm one of those people na kahit papano during the pandemic ay nakapagdala ng saya and somehow inspiration to the people kahit papano, di ba na. Siyempre, medyo down tayo lahat ngayon. So, kailangan maging masaya. At ngayon nga, Sir Pao, patuloy kang nakakapagpasaya ng maraming tao sa Pilipinas dahil season 2 na ang Justin. How do you feel naman na you get to reconnect with your friends in the business through Justin? Ako, ang Justin is kumbaga one of the shows na sobrang thankful ako. No? It started during the first few weeks or months of the lockdown. Malaking bagay na nakakamusta ko yung mga tao na naging malapit sa akin, naging kasama ko sa industriya. At least, it gives hope na okay sila. Yun naman yung point ng show. Maging masaya and kumustahin natin yung mga taong hindi na natin nakikita. Thankful ako sa Artist Center na naisip nila yon. At akalain mo, nag-season 2. So, masaya. Actually, yung last episode ko with Leandro Munoz, tagal ko nang hindi nakikita yung kaibigan kong yun. So, nakausap ko. May mga magaganda siyang revelasyon and I'm happy na naging part ako nun. Pero baka may isang abangan sa'yo, Sir Pao, of course, ang I Can See You series, but this time, The Promise episode. Tell us more about this. Kung mapapansin nyo, it's a smaller cast, konti lang kami, very story-driven siya. Drama po ito, so kung po kayo mag-expect na matawa sa akin dito, sana, hindi, habang umiiyak ako, medyo nakakatawa itsura ko. Pero yun, we shot in Caliraya. We were there for 5 days. And masaya siya. Masayang taping kasi it was directed by Zig Dulay. Yun na nga, iba na yung sistema ngayon. Nag-reading kami sa Zoom. The whole series na napag-meetingan na namin. So pagdating namin doon, shoot na talaga. Medyo kakaiba siya kasi syempre magkakalayo kami. But again, syempre una yung safety talaga. Right. Let's invite, Sir Pao, lahat ng ating mga kapuso all over Mindanao na suportahan ang lahat ng iyong mga projects and shows, of course, and your YouTube channel. Oh, yes. Mga kapuso, sa Mindanao, lalo, maraming salamat po sa suporta niyo sa akin. I Can See You, GMA Primetime. Syempre, ang Bubble Gang din po ay naglalabas ng fresh episodes. Pati po ang All Out Sundays. Puro bagong episodes na po ang pinapalabas namin. Please follow my Instagram, Facebook, and YouTube. Makikita nyo, may ginagawa akong making ng I Can See You sa YouTube. I will upload it very, very soon. Maraming salamat po. At kapit lang. Lapit na maging normal ang buhay ulit. Daghang kayong salamat, Sir Pao. Maraming salamat. Thank you. And that was Kapusong Paolo Contes. Tutok ka mga kapuso, kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, mahiligon sa bamo og street food.
Sa una, estudyante pa ko gawas sa eskwelahan. Una mo uli, muhapit sa gyud ko og nagabaligya og kwek-kwek ug uban pa. Bitaw karong buntaga mga kapuso atong makauban ang usa ka street food vendor dinhi sa Cagayan de Oro City, si Rainier James Sia. Sir Renren, mayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta sir? Good morning, sir. May buntag. Okay na po, sir. Cyril. Sir, pila na ba ka katuig nga nagabaligya og street food? Almost mga 5 years, sir. Dati, sir, maligay isda. Tapos, kung maligay isda, ano na po ko sa construction labor. Pagkahapon, kay uli, naman mo, tapos na po sa kong kuya o business yung Kiko Tipura. Malay assistant ko niya. Pag umali na to, sir, paano na yun? Kanang tibali, nagininay ko og practice, andun makamalo, naghangyo ko sa kong kuya nga, og pwede, nga magsarili ko og business, na aron mas mayo nga atong income medyo mo madulugangan. Mas diferensya magid sir og tibali kung naaya tay amo, medyo gamay rin itong itaon. Pero mag-self business ta, medyo makadagang-dugang pa yun sa atong pagnegosyo. Sir, sa imong pagsugod niini nga negosyo, pila sab ang imong starting capital? Akong capital na starting sir, mga almost 1.5 yata. Kung halinon, siguro kabalin mo almost mga 2.5. Kung okay ang income taga everyday o wala lay ulan-ulan bagyo-bagyo, nagyapod ko yung manit nga, almost 500 pesos per day. Okay rin po sir, basta kayod lang. Mura yung tawag sir nga, diligid malikayan nga, atong kanya, makasales stock ta, sa itong negosyo na ang customer para na medyo ganahan pa itong customer nga magbalikan pa ito nila nga. Nakaanay sa itong negosyo nga, bilag-bilagmay lang, start nga presyo sir kay ang Tipura kay dis naman karon kay 12 naman kay siyempre mahal naman karong itlog. Tipura ni saka-saka naman ang mga presyo mo nga 12 pesos to me per serve. Sir, may winaw unsa na pud ang imong napundar tungod niini imuhang street food business? Okay naman sir, nakapundar gamay, nakapalit og gamit. Kapait ko og rep, tapos pundura nga stand freezer. Tapos akong TV, 15 inches, smart TV. Tapos nakapambog ko DVD nga amplifier. Banda yon. Single motor nga TMX nga Supremo. Sir, kay lagi imong pwesto anaalang daplin sa dalan. Paunsa nimo ginasiguro nga safe imong ginabaligya nga pagkaon? Akong kapag akong asawa, ako'y gakumpra, ako po'y process, tapos magaling, magkumpra karot, ako'y mapanit, ako'y mahugas. Kay nakabutang mo ko nga food handler sir, kay nakaseminar mo ko sa City Health. Malag binagmay nga business, at least nga siya, comfortable siya nga, limpyo gid ang pan. Kaya ang customer mo gid, usually mo yung maslay mo dahil nga limpyo ang baligya, wala po ni kumpin sa mga nga, ang sakit ilang tiyan, ang amo nga, kadang per play lang, sa para murag genius lang nga pamaligya nga, kaapya ko sa mga, kumbaga, kanang diri gikuha na mo tanan ang pagkaon, bayad sa mga kulig suga. Nating kalo ka sa'yo nga, almost siguro, pinaka-dako na sila 400, kaya medyo mingaw man. Pero dili gid sa pareho, sir, dili pareho ang panahon, isa na mingaw, naigasa medyo patas lang yun, wala naigilan siya, pero kaon lang, okay na magyapon nga pan, na business kay, kung maga, affordable naman sa customer, tapos medyo mas okay may po ni sir kung ang importante nga dili lang ta mangutang og kwarta sa 5-6 nga ato ipuhunan. Ibali ato ang palingkamot nga dili pud ta mo mapulos atong business, ato yung ampingan nga sa maayong pamaagi. Mga kapuso, ug karon ipakita kanato ni Sir Renren ang pagluto niya sa halinon kaayo nga chicken balls og tempura.
Pagluto tag chicken balls, mo na itong lutuon. Wow, makita gid nato no kung unsa kalami ang ginaluto ni Sir Renren. Unya pag uli nako, muhapit ko dira para mupalit og street food. Daghang kayong salamat Sir Ren sa imong oras ug gigayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Amping pirmi sir. Say college student pa lang, apan dunay kaugalingong food business si Clint Talidano. Sumala niya, walay sikreto sa pagpalambo sa negosyo. Magdepende kini sa passion for business sa tag-iya nga sama niya. Tama ka na, Jill. Samtang sa 5 ka tuig isip street food vendor ni Rainier James Sia, ubay-ubay na sab ang iyang napundar. Ug aron magpabilin ang iyang mga customer, iyang ginasiguro nga limpyo gayod ang iyang ginabaligyang pagkaon. Samtang sa karong panahon sa pandemya, parayon sa paghatod og kalingawan, si Kapusong Paulo Contis. Gani, karon siya usa sa mga bida sa GMA Drama Anthology nga I Can See You, The Promise episode. Mga kapuso, unta nakakaton og na-inspire kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni James Beard nga food is our common ground, a universal experience. Mag-uban-uban na sabta ugma pohon mga kapuso, alas 8 gyapon sa buntag. Dinhilang sa inyong Morning Kabanding, ang At Home with GMA Regional TV. Makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Ug ayaw kalimot, mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Mga kapuso, always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.